Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug mo dulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong bulwaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan o sa kamagtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa dili pa kita mo sugod sa pagpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni adlaw, sama sa nandan ikinahanglan nga atong susihon ang atong tagsa-tagsa kakalag kung anapa pa kita'y mga sala. Kay kining maong mga sala kung dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, mahimo lamang kining babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug dili kita makaangkon sa atong tinguha nga makasabot. Kaya ang balang Espiritu Santo nga maong magtutudlo sa kamatuoran, dili man magkalihok sa iyang ministeryo kung anaa ka ng mga sala nga nagahipi pa diya sa atong kalag. Musa kitang gimanduan diya sa 1 Juan 1:9 nga gitawag na to sa English og rebound technique. Rebound, pagpauntol balik ngadto sa sod sa gahom sa Dios. Ang 1 Juan 1:9 sa atong sayra na nagkanayon kung isugid ta nga itong mga sala, siya kasaligan og makatarunganon sa iyang saad nga mupasaylo gayud sa atong tanan nga mga sala ug magahinlo sa tanantang mga kalapasan. So wailangan himo kita og pagtasal, evaluation sa atong kaugalingon kung andam na ba kita mapunan sa Espiritu Santo o kita dumalahon sa Espiritu Santo sa diha nga kita mo hingalan, mo ila sa atong mga salang nabuhat ng adlaw. Pinagis paggamit sa rebound technique. Apanalang kanimong higala nga wala pa makadawat sa kaluwasan, ang imong buhaton dili ang imong pagsugid sa mga sala, kundi dili ang imong pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Kaya ang mga buhat 16:31 na kanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Karon magampo ta sa hilom. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gipadangat sa among kinabuhi. Nga nagaginawa pa kami, askil pa among panglawas ug napay kalantip sa among pangunahuna, kining tanan gumikan lamang sa imong grasya. Dili gani kami takos nga mabuhi pa. Gumikan sa among pagkamagasasala o pagkamalapason sa imong mga mando, usa nining adlaw gumikan sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong grasya, kami magapadayon sa pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag pinagi sa imong mga pulong. Uban ni kami karon pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga subscribers. Atong unahon kini mga subscribers, atong mga followers, atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo nga nagasunod ning atong Vic Balbido Evangelistic Ministry ug kanang abi-abi kamong tanan nining adlaw. Karon doon na tayo lain usab nga pagtulunan nga gikinahanglan atong masayran kini kay may kalabutan man kini sa atong pagka-Kristohanon. Kini gitawag nato o giuluhan kini the Doctrine of Reversionism. Ang pulong reversionism nagagikan kani sa root word nga reverse. O ikaw na sayod sa ibut pasabot sa reverse, paatras. Okay? Apan kini kong pulong nga reversionism, ang sagad nga ginagamit karon sa mga evangelical churches o mga Kristohanon, ilang itawag kini backsliding. Okay? So, aron masabtan yun mo kung sa ibut pasabot nining reversionism, kay kini kong atong gigamit nga reversionism. This is the doctrinal term. Okay? Now, dito maglangan. Sugdan na to. Una sa tanan, to all thought. Ang bokabularyo labihan gyud nga gikinahanglan. Sanglit di ka man makahuna-huna ug wa kay mga pulong. Gusto? Now, ang bokabularyo mahimong mabahin kini either sa technical o dili technical. Apan by definition, ang tanang mga categorical subjects, technical gayon kini sila. Now, ang bisag unsang matang panginta sa kinabuhi, ang buot kong ipasabot, ang matang occupation o professional sphere sa kinabuhi, medisina ba ka na, filosofiya ba ka na, sa pamalaod ba, engineering, o sa musika, sa art, sa siyensa, sa militar, kini silang tanan ang ginahanglag ilahang mga pulong teknikal. Ang matag inbensyon o mga pagdiskubre, ang matag siyentipiko o kaugmarang teknolohikal, nagasugod gyud kiingon tawo pinalahi nga kapangakuhan o field ug mao kanay nag-aaghat sa pagtukod og bag-ong terminology o terminolohiya. Ang mao ra gihapong prinsipyo ang tinuod diya sa kategorikal nga pagtuon sa pulong sa Dios. Imposible ang pagsibog sa unahan kung bahin sa kahibaw sa pulong sa Dios nga way pag-ugmad o paggamit o ingnon tang descriptive categories gikan sa technical nga bokabularyo. Apan sa dihang makatagbo ang pipila ka mga magtutuo o mga panultihon nga dili familiar alang kanila, kining mao mga magtutuo nga hingtungdan mo dayon kini silang saway kung musalikway ning maong terminolohiya. Kay tingali alang kanila bag-o kini nilang natagbuan nga mga panultihon o tungod baka kay wa kini sila kasabot niini. Now, ang nagyod na itong hinumduman nga ang kadaghanan sa ingnon tang expository teaching sa Biblia karong panahon na kini nagahulagway sa stylized ug limitado nga expressions giingon nga Reformed theology nga nahitabo nitong miaging 15 o 16 nga mga siglo nga malagmit mao pod ang samang dili mayong pagtagad nga ilang nasinati. O gumikan sa giingon nga philological nga mga kausaban sa sinultihang Ingles, daghan nining maong nga mga termino sa sukad pa wa na gyud kini kahulugan
they have since become meaningless. Ug di na laydiyo tayong pagsuway o attempt, tingali bisan bagaha sa kakuwang sa moral nga kaisog, moral courage, aron ikapuli sa tradisyonal nga mga termino o ang pagpahimutang o mga theological designations. Nga ingnon ta nga magkapadayag sa panguna-una nga maingon ta nga contemporary. Mo kanay hinungdan nga nagagamit kining atong pagtuon sa pulong sa Dios ni atong ministry o nakalandaing mga technical vocabulary aron sa paglatid o pagpatinaw nining ato karong giingon nga pagtudlo nga categorical teaching. Okay? So, ayaw ka nga magagamit o paggawas kita din ning atong gisagop ng paagis pagtuon sa pulong sa Dios sa mga specialized terms nga ato usab nga gipanghinaot nga ikaw mafamiliar nining mao nga mga terminolohiya. Now, kung di na nagsulti kanimo nga mahimo kang makatubo spiritual pinaagi lang sa pagbasa sa Biblia o usa ka kapitulo matagadlaw, gikasubo ko sa pagpahibaw kanimo nga you have been grossly misled. Gimayo kag lingla sa nagsulti nimo niana. Ang labing tinuod, why magtotoo ang makasabot completely sa pulong sa Dios? Pinagis pagbasa lang niya sa King James o any other version, wala. Kaya kung mahimo nimo, if you were competent sa paghubad, pag-interpret sa pulong sa Diyos on your own, none. Manay kinahanglan di ang simbahang lokal o sa espirituanong gasa sa pastor magtutudlo kung mauman galing ka na. Both ang communication sa content sa pulong sa Diyos nga buhaton sa pastor ingon man ang pagpatalinghog, assimilation, o pagkatuon sa doktrina sa usa ka positibo na punan Espiritu Santo nga magtutuo, kining duha may nungdanon pag-ayo for spiritual comprehension o sa pagtubo. Mao kining gitawag og GAP, Grace Apparatus for Perception. That's another terminology. Now, unsa man gyud ning GAP o Grace Apparatus for Perception? Unsa pay buot pasabot niini? Paminaw. Bahin sa grasya, in grace, nagasangkap ang Dios sa paagi, the means, nga aron nga ang matag magtutuo makasabot sa tibuok nga unod sa doktrina sa Biblia o makasibog kini siya ngadto sa pagkahamtong espirituhanon. Regardless kung unsay nahuman yan ang magtutuuha sa laing pagkasulti, regardless of education o human IQ. Inoon, sama sa bisag unsang learning situation, ang usa ka tinunan kinahanglan musugod una kini siya sa mga sinugdanan o yano nga mga kalagdaan o precepts ug angay niyang ugmaron ang pagkat-on niya sa usa ka frame of reference o bokabularyo sa di pa kini siya musuway og kat-on sa mas makuti o more complex nga mga pagtulunas kamaturan. Kaya bigod nimo, ang dili pagsabot o usa ka doktrina, usa ka na kailanan nga naikuwang sa gikinahanglang background o bokabularyo aron kini masabtan ang iyang pagka mahinungdanon. Di man yung tanan nga mga kamatuoran nga gilatid diya sa Biblia, gipahimutang ka na silang tanan aron masabtan. They are all meant to be understood. Hinoon, sa bisag unsa nga teksto na tingali madugang niya na o ta number theory o ka geometry o calculus nga kinahanglang
masag-o sa di pa ang magtotoo makatuhog o makasabot gyud og maayo sa equation sa maong teksto. Nagkasabot ka? So angay tang hinumduman dinhi nga ang plano sa Dios gidisenyo sa ingon. Aron sa ingon niya na atong makatudan kining tanan nga mga pagtulunan sa giingon nga precept by precept pinaagi sa galamiton nga grasya alang sa pagsabot nga atong tawgon o gap, grace apparatus for perception. Sa dihang pinaagi sa pagpuno ka nato sa Espiritu Santo, nagatuon kita sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi through the exegetical, categorical ug isagogical nga paagi sa pagtudlo. Ang Dios sa Espiritu Santo maoy mohimo nining maong kasayuran nga masabtan. The Holy Spirit makes this information understandable. Okay? Now, ubos sa designation sa Grigong pulong gnosis, nga sabi ni saya, kahibalo, kining maong initial process, mao lang kini ang tumong sa pagsabot sa doktrina diha sa tuong bahin o ang bahin nga tigsabot, perceptive lobe nga gitawag og nous sa Grigo. O generally, gihubad kini og huna-huna, mind. Ang maong kahibalo is totally apart gikan sa bisag unsa nga mental attitude of agreement o disagreement. Now, matud pa diya sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 22. Ikaw nining tungora, tigdungog lamang sa pulong sa Dios. Tingali, magkamao kas pag-recite sa tanang mga hinungdan nganong dili na muagi ang simbahan sa tribulation o kasakitan. O tingali, may bawaan mo ang matag kalihukan sa millennium. Apan kung kining maong kahibalo nimo, magpabilin lang diya sa gitawag taog staging area sa news, una-una. Ingon nga objective information lamang nan. Huwag yun ni siya tinuod nga value o kaminungdanon alang sa imong espiritualong pagtubo o kagamitan alang sa imong kasinatihan. Kay kita sayod naman nga to be usable aron nga mapuslanon kini sa atong espiritual ng pagkahamtong, kinahanglang balihinon kini siya pinagis pagtuo by faith. Ang doktrina ngadto sa tawhanong espiritu diin anha diha mamahimo kining gitawag taog epinosis. Labaw. Okay? Labaw pa sa gnosis. Samtang ang kahulugan sa epinosis is generally said to be full knowledge. Tibuok nga kahibalo. Kining maong pulong actually mamahimong usa ka descriptive technical designation alang sa usa ka konsepto o kategorya. Now, kining pulong epinosis, paminaw, kining pulong epinosis, kombinasyon kini siya sa duha ka Grigo nga pulong, epi, nga ipasabot ni over or beyond, labaw pa sa, og gnosis. G-N-O-S-I-S, gnosis, kahibalo. So, nagpasabot kini og lampas o labaw pas kahibalo. Kini nagpasabot nga doktrina kini nga nasabtan o gituuhan o it has therefore been transferred. Gibalhin na kini siya pinagis pagtuo nga to be processed diha sa tawhanong espiritu. 1 Corinthians 2:12. Labot pa, ang epinosis mao ang maingon ta nga building material alang sa katukuran sa gitawag og edification complex sa kalag. Ako nagyuban ng edification complex dakbalay. No, gikan sa human spirit, tawhanong espiritu, ang doktrina gipalibot o cycled ngadto sa tuong bahin, right lobe, aron kini makasud sa frame of reference uban sa iyahang memory center. Kung dinhi
Paminaw, dinhi musugod ang paggamit sa doktrina. Karon, sa diha nga sabay in English ug sa. Okay, anyway, sa diha nga sa epinosis doctrine gikan sa frame of reference ngadto sa tanlag, magatigom og anam ang norms and standards. Ang bokabularyo nga diin anha mapurma ang mga konsepto, meaning mga hunahuna o mga opinion, ingon man sa norms and standards o sumbanan, sukdanan. Kini mao ang magaumol sa Dios ng pangunahuna sa kinabuhi o magtuman sa prinsipyo sa gilati diya sa 2 Corinto 10:5 nga nagaingon sa in English og bringing every thought into captivity for Christ. Og dinhin ining bahina, imong maangkon ang kaalam, ang paggamit sa doktrina ngadto sa kasinatian. Nanahimo ka ng tigtuman sa pulong. You became a doer of the word. Now, kini kong edification complex of the soul nga gihubad lagi nako binisayang dakbalay. Agig 2 months mando nga patubuon kita sa grasya o kahibalo ni Ginoong Kristo. 2 Pedro 3:18. Ang una yung tumong o objective sa kinabuhing Kristohanon mao ang pagtukod ni ining edification complex of the soul. Well, diniw na kita muhunong og hinaot nga ikaw magapadayon sa pagsubay sa atong daghan nga mga punto sa doktrina nga atong ginatun-an dinhi. Now, reversionism. Bantay, fellow believer, nga ikaw dili mahog ni ining maong matawag nato kini og occupational hazard nato nga mga Kristohanon. Nga sa diha nga samtang kita nagtuon sa Diyos, sa diha nga mo sod gani ang pagkanegatibo kay wa ta kasabot tingali o murag yung pagtuo nga ikaw mo'y naigo sa pulong sa Diyos nga gitudlo, then mo ka nang unag yung ang sa giingon o kanang makabalda na sa imong Kristohanong pagkinabuhi na nakay distraction na distracted ka na balda ka na sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Ming reaksyon ka mangod. Kang ato kong attitude, pagtagad, ngadto sa pulong sa Diyos, duha ka klase, negatibo o positibo. Now, sa diha nga magnegatibo ka ngadto sa imong pagtagad ngadto sa pulong sa Diyos, then mo react ka, sa banay binisaya, mo react, murag mo sinta, okay, mo sinta ka. So diha magsugod ang sa pagka-reversionista, the stages of reversionism. Mao ni ang occupational hazard nato ingon nga mga Kristohanon. Magbantay kita niini. So mao nga kini atong gituki kining bahina kay daghan sa atong mga igsoong mga magtutuo ang nabiktima niini nga dili kita makaakos pag mutanaw kanila nga nabiktima. Gikinahanglan nga itong sapupo nila, pagpabango nila, balik ngadto sa gahom sa Dios. Diha sa residence of all believers nga gitawag nato doctrinally as the operational divine dynasphere. Actually, ang laing nga niini is the protocol plan of God. God's power system. Unsa pa? The Christian way of life. These are the synonyms o ubang mga nga niining
operational divine sphere nga maog yun ang dapit ha di wa ko mo dapit sa matag magtotoo nga puy-anan. This is the place of power. Giandam kini sa Dios sa kaniadto yan ani gitagana ka alang kanato mga magtotoo kun buot kita nga mahimong mga mananaog. Busa atong tutukan, let us concentrate ang atong pagka magtotoo, mga anak sa Diyos, nga kita malahotayon gayon sa atong spiritual momentum. Kini kong spiritual momentum, pagbuylo sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Na kung muhunong ganita sa pagtuon sa pulo sa Diyos, now, ang atong momentum, mahunong pod. You see, kung naibaw na kung sa ibot pasabot nining momentum, ang pulong bang momentum, giumbad lang ni natos binsaya o pagbuylo. Momentum, a very good example ka, kung ikaw kamao mo, maniho o sakyanan din, kung patungas ka ng imong dalan nga gidriban, kung sa may mong buhaton, aron ikaw makatungas gyud, makasaka gyud, buylo, di ba? Sa dini pa sa ubos ka pa, mobuylo ka ng daan. Imo na nang ibuylo imong gasolinador aron ikaw makasutoy sa pagsaka gyud. Namo pud na ang Kristohanong pagkinabuhi. Spiritual momentum, pagbuylo sa espirituhanon natong pagkinabuhi. Mao na nga gikinahanglan ng atong pagpadayon, pagkamalahutayon sa atong pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Di man fellow believer nga kini mo atong kinabuhi. Mo kini ang pagi nga kita makaandam sa atong kinabuhi for the next life. You see? Life is too short. Nagahan sa atong mga kaigalaan, atong mga suod, mga parinti, mga mitaliwan na sila sa mga uban gani, mga bata pa kayo. You see? Life is too short. So fleeting. You see? Here we are today, gone tomorrow. Morning, mientras nagaginawa pa kita, ang Diyos nagahatag ka nato nining grasya sa pagpadayon sa itong kinabuhi, kaya na pa siya tuyo. Na lang kaninyo nga bago pa, I hope ka mo nakaamgo unsa ka pa hinungdanon kining pagtuon sa pulong sa Diyos. Ug mo kini ang atong main trust ining atong ministry sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ang number one gyud nga kanang objective ning atong ministry is to spread the good news of salvation aron ang mga di magtotoo makahimog desisyon sa paggamit sa ilang kabubuton nga mupahimos sa grasya sa kaluwasan o ikaduha nga makakabot kini atong ministry sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ngadto sa mga mga igsoon natong mga magtotoo nga pay kaalam sa pulong sa Dios kay way pagtuon sa pulong sa Dios makaamgon ta sila nga mao lamang kini ang pagi nga kita makakinabuhi the life that is pleasing to God, and we can prepare our soul for the next life. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo ning grasya nga mong gipahimuslan sa imong tudlo ka namo sa imong mga kamatuoran. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kining maong ministry, gamita kini in a mighty way o na sumada sa imong kabubuton. Kining tanan among gipasalamatan
sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.